Pusing pinaikid. Wap. Say, okay na. Tabang. Oh, shush. Thank you. Happy ka jo mong bibi. Happy ka jo. Pastilan. Happy ka jo na isang terno. Wala pa na isang gusto nga ko andron guys. Terno nga sanina. Wow, day sa ka aso nakadawat og regalo guys. Dia gikan sa ijang. Bisa man nagikan be? Ninang. Bisa. To Kim from Ninang Maripe. Yehe. Minsa man ka Ninang? Salamat. Sige tanawa gift ni Ninang. Dali. Nguling nas Kim sa isang gift guys. Salamat sa nagdada ni. Oh, salamat sa naghatod si Charlo. Hala. Hala. Wow, turno tayo ngayon. Wow, hala oy, pagka nice ba? Wow, pajama, maliganahan ni Kim pajama. Wow, hala oy. Wow, tanaw ah. Wow. Ganahan ka? Wow, love it. Uy, sukod na yun. Sukod na dun. Tiya, grabe ka nindot oy. Si Stitch. Stitch. Isuot ni mos dagat. Butang isuot mo kuno sa dagat pangkatugay na. Pajama upuan. Terno nga pajama. Oh, di iko na isapaw ra. Isapaw la. Isapaw lang. Na isapaw sa witsa. Basta na sa sanin agas kay nag-inom kuan Milo. Okay, sapaw na. Alright. Okay. Pikas. Dito susukod. Dananin ng ipi. Gisukod na dadyon. Okay kayo. Tsa, grabe. Lipaya sa mga dalaging ding. Oy. Agisa ka pajama. Sakto ka dyan. Ano mo dahil pangkatugay dahil. Thank you Nina. Pag thank you ni Nina la. Salamat Nina. Isuot. Mau marang. Ud, la. Dana, ninang ipi, sukod na yung tao si mong anak kang gamato yung baji. Hala, tarong nga, tesa. Okay, so, ipalug pit. Ana, tsa, grabe, tsa. Bi, mayo. Tsa, grabe, siksihag amang dalaging ding, ay, pastilan. Tsa, grabe ka. Wow, talikod. Talikod na pod. Oh, di ba? Wow, angayan ka adzo. Oh, pasensya na mo sa mga hinay-hay guys, kay daghang hinay-hay diha. Wa pa na to mahay-hay daring gawas. Wow, grabe. Main sa kanini lang. Wow, ganahan ka? Nice color. Oh, salamat sa pinaskuhan ni Kim. Oh, di ba? Cha. Purmaga. Oh, nice. Sus ganahan ko din sa guys. Nice. Mga guys, basta ganahan na dyan. Nice. Oh, very nice, dude. Oh, syempre. Okay. So, time slipper. Okay. Oh, dari, picture time sa kabuakan. Dali, picture time katang safe ni Ninang. Dali. Paghinay ka mas slide. Pusing. Teren, pusing pa. Wap. Pusing, pinatakilid. Wap, talikod mo niya eh. Tarang, kaya pa na tarang. Darah. Okay. Pusing pinaikid. Wap. Say, okay na. Tabang. Oh, shush. Thank you, Ninang. Masa ka ni Ninang? Happy ka jo mong bibi. Happy ka jo. Pastilan. Happy ka jo na isang terno. Wala pa na isang gusto nga ko andron guys. Terno nga sanina. Okay ka jo. Oh, madamag ka. Pusa. Ito na guys, ang model na Kim Karijo. Pastilan ginoo ko. Tja, grabe. Nga dyan sa baby, pusing wet drink. Grabe, siksihan naman ang mong dalaging ding. Grabe ga, nice pa sandal. So ayan guys, isa nagisukod agi dang.
gift gikan ni Ninong Gerald. O yan, pants and terno nga grabing sexy ha, magitag atong daghan. Magin sa mga Ninong. Salamat. O gato ni Ninang nga katong gigib dari nga dress kari. Thank you. Unsa katong nag-give nimo og money? Unsa man ka? Kung nag-give nimo og money? Salamat. Salamat Ninong Ninang. Tao na narapos ang ilong. Tapo hinang then apoy cash gift si Kim Kim guys dia. Oh, ang butong pila ni basta kay isud ni just ijang arakan siya. Salamat sa mga nanghatag dani o katong mga new nga ni Kim Kim. New sinina ni Kim Kim. Kari new turn na po ni Kim Kim. Thank you. Magsipi sa paghatag dani. Salamat sa pinaskuhan ni Kim Kim. Ay ba nang hinuhuyab naman ning bataan eh. Katugon ka. Ano sleep dari taas dali. Tugon ko na si Zagay. A few moments later. Gede. Jitro, hi. Pag-hi sabi. Hi guys, I'm Jitro. Gibayutan magkalaw. Asa gira na. Baby Jitro namin. Jitro. Boxing dito lah, boxing. Boxing. Buyag na. Buyag na kamong baby Jitro. Buyag. Ba. A few moments later. May naglambing guys ang bibi Kim naglulambing in taon tapos nilang minsan na mag-iit Kim nag-eat o pajibars Kim guys kasi di ka na siya natulog kondisyon man ining mata na ay pajibar yung favorite yun na nila guys pajibar favorite ni Kim ang pajibar no ita ang bibi lami kaso lami kaso guys lami ko na kadug isang pajibar mga tanin so mga snack guys may snack og pajibar nain palagi hang kuan guys hang budulan katu nga ambot kapit sa ni mawa guys ang bibi kimyat ang among bibi kimyat guys dako na malaki na ang aming bibi kimyat din na bibi kay big naman siya ganahan man sa pajibar guys na favorite ni sa pajibar ganahan sa pajibar Kim ha ay misnak tanin yung tanan misnak tanin yung pajibar bang itlog ang pagtingkyo ni Ninang sa imong mga gifts kaya na siya pagpalit og pajibar guys para to sa isang sudlanan palit to sa isang piggy bank kay isang sudlag isang arkansiya nga katong iring nawa man ambot asa ratong iring nga dagan na buti so palit ta may og bag-o ni isang piggy bank karong isud tulong isang mga pinaskuhan sa isang maninoy ug balinay ano na siya Kuha man ganto. sa may nagkuha wakwak Udit. gikuha ko ng udit pastilan is udit manaman og arkansiya. Ayan, at least na pang arkansiya Kim ug utro ang mga kuyas. Ay so kuyas ang mga pinaskuhan asa raman. Awat sa ka iring. Agila pos mga kuyas guys, na po sila mga pinaskuhan. So ano na mga video agila ha. Kay ila na magipang taguan. Mga kuyas agka Kim nagilis man agka Kim wala nagkapareha og kuan. So dai gihatid dari sisang ipahatid dari sisang maninay. Gada pa mga cash nga kuan sisang maninoy ug maninay. Salamat kaadto. Okay ram padugwa. Pero mas lami jud nga. Kay malipay magbata guys no. So parang sa rabaza po once a year rabaza no. So lami jud tong nay ginagmay ka. Dito. Guys no. Malipay man itaw mga anaken. Nabaw kahang mga anaken. Ayan sa mga dagko na magud sila guys. Bawon ta mohatag og ginagmay. No, pwede ha pampos lado. Pangapuon. Nay mangutang og napkin guys, yung may pakpak daw. Paano yan? Walang pakpak yung napkin namin. Hindi makalipad yan. Hindi makalipad pa daw bugan. Wala naman yung pakpak. Sabihin mo na magsuot na lang ng panty na ano, yung fit. Yung fitting ba para di mahulog yung napkin na walang pakpak.
Bitaw guys, oy. Iba na ihatag. O yan na. Ibigay mo doon kay ate. Ano mo? Yan guys. Masan yung vlog karong adlaw kay batang naglulambing gitugnaw siguro ning gamayng badzi. Yan giniginaw ang aming bibi Kim Kim guys. Bye guys. See you tomorrow guys sa aming another vlog.